Tibok adlaw na lang mataan ni sige katulog. Samot na lang inuuni ka blooming. Kumustahon sa daw na ko sila mama sa pikas kwarto, be. Social distancing pud, tag isa-isa na lang inuuni kwarto. Hello, ma. Kumusta mo diya sa pikas kwarto? Ha? Okay naman ko diri. Magatan og salida sa Netflix. Okay niya akong ganahan, kaya at least ba di na ta sige gawas-gawas. Wala na daghang gapanguyab diya nga gaatang sa gate as ang daghan na mura yung mga irok tanawon. Mao gani. Maglisod na gani ang virus ug sulod sa atong lawas, manulod na hinon sila sa akong kasing-kasing. Kaswerte ba? Yan nga na mo diha. Gutom naman ko. Kasi giluto nila yaya sa ubos. Ha? Di ko maadto dito Social distancing gani, di ba? Isa una pud bitaw gatan-aw ko ana sila galuto. Gislice pud akong aping. Yan ingon nga, sorry madam, abi na ako kamatis. Naalaan og lamas, gisubak noon sa lawong. Mao gani. Yan sa man lang giluto dito ron. Mag seafoods lang siguro ko Hawa dito mga pagkaon nga naandam. Sige, mag-asin na lang kung seafood man po siguro na ikan sa dagat ang asin. Ay, dili di ay. May kaunon ano garapon. Vegetables. Hawa po yung mga gulay. Wala yun may kaunon ano. Vegetable oil na lang. Mantika na lang. So, may tao-tanaw tag Netflix niya, mantika, rin sa daan. Sige, niya, ipatod lang diri sa taas. Niya, sa portahan lang pag kutob. Diretso sa akong kama. Di, atong isa kakatabang na pag maghatod pa dong diri sa akong kama. Diba ba, atong yaya. Basi di ang isa way virus. Sige. Kunya, unsa man to ilang gikagugtan ni aking adlaw, mga. Tambal daw ang saging. Dagan na malit po sa palengke. Ug sa mall, nagkahutdan na yung judang. Siguro bagtik jud kay ko no kay mahilig ba jud ko muka og brown nga saging. Kanang linong agba. Mo jud siguro di jud ko basta-basta jud virusan. Pero fake news raman day daw to. Mao gani wa pa jud tambal ang virus mo di sa jud ta manggawas-gawas. Sige na ipahatod na diri sa akong kwarto ang pagkaon kay mag-TikTok para ba ko ron. Pero amot lang ko ako abang i-upload kay basig makuyapan silang tanan sa akong ka-cute. Sige na. Sige, ma.